The angel of the Lord declared unto Mary, and she conceived by the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done to me according to your word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of death. Amen. And the Word was made flesh, And dwelt amongst us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God. That we may be made worthy of the promises of Christ. Pour Pour forth, we forth, beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog numero 1. Tatak RMN. Pag-ampo alang sa pamilya. O among Dios, ug amahan sa tanan, diha kang Kristo, imong anak ug among manunubos, imong gihimo kaming tanan nga mga anak sa imong banay ang simbahan. Sa imong grasya o gugma, tabangi ang among banay nga anaa sa tanang dapit sa kalibutan. Ug usaha kami diha sa pagkamatinumanon sa imong ebanghelyo. Sa among pagsaulog sa santos nga Eucharistia, ug pagdawat sa imong lawas ug dugo, hatagi kami sa kaamguhan aron ang imong presensya mag-auhag kanamo sa pagpadayon sa imong makaluwasnon nga misyon sa tibuok kalibutan. Hinaot nga ang panig-ingnan sa balaang banay uban sa panabang sa Espiritu Santo magiya sa tanang banay, labi na ang gisulay nga mamahimong balay sa panagdait og pag-ampo og sa kanunay mangita sa imong kamatuoran og magpuyo sa imong gugma. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Jesus, Maria ug Jose, iampo mo kami. Mga higala, mga tinahod nga tigpaminaw, ang tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagduong Katoliko, anihan usab sa kahanginan. Of course, dinhigyapon sa Armen Dipolog, DXDR 981 AM. Ug usab, no, naka-simulcast sa 94.1 FM. Sanglit naka-online internet man ni ang atong tulumanon, buot ipasabot nga makita ug madungog usab sa website sa RMN Dipolog, ang rmndipolog.weebly.com. Okay, sa gihapon kining ubos ninyong alagad sa maong tulumanon, Silbert Dondoyano Sr. alias Veritas. Okay. Pila na lang kadlaw, no? Sa ulugo ng sabnato ang adlawng natawhan sa atong manunubos. Sa dili pa nato na hisgutan kay naa pa may pipila ka Domingo ay nato sa ulugon ang maong kasaulugan. Ato sang yatag ang atong pizza karon, no? Okay. Pizza 29. Sa bulan sa Nobyembre, tuig 2015. Okay, ka gabi
Dito ta sa plaza ni tambong sa atong dialogue sa pagtuo o medyo na ay grupo nga wala makita na to dito nga kanunay na nga makita na to no ang grupo sa Piniling Nasod. Nag-una ko no og uli kay ulan-ulan man. Ug usab na ay nahibaw-an nato nga duna kuno sila kauban nga dunay kabilinggan no sa panglawas ni atong higayon na ug tulang panghinaot nga okay ra to no wa nung ko kaabot ato kay nauhi man ko. Okay, so atong iampo ang maong miyembro nga dunay kabilinggan sa panglawas nga maayo maulian na no o garon pod no nga magapadayon diha sa atong matag Sabado nga dialogo sa pagtuo no. Kanira bang dialogo usa ni sa pagpakita no sa atong gugma sa matag usa. Hinoon diha sa dialogo na apoy kanang risgo diha no. Sa dialogo either makuha ang tumong unsa may tumong anang dialogo nga unta mabalik ang atong maayo ba nga kabubuton, mabalik ang atong panaghiusa no nga medyo wala na makita karon sa mga nagkadaiyang hinungdan. Ang risgo mao nga kung dili mabalik ang panaghiusa mag-away ni noon. Okay, mo ni risgo. Pero wa may mga kuan siguro sa atong kalibutan ron nga mingon ta nga walay risgo na amang yung risgo. Kay bitaw kining panginabuhi na ay mga lugar nga maayo kaayo ang panginabuhi dito, no? Pero risgo po kaayo. Namang ko'y relative o ig-agaw, no? Nga tuwa dito, di lang ko maghisgot og dapit. Dito nanimuyo sa maong lugar kay dito ang dako kaing kita no sa ilang negosyo. Pero ganahan sila mo uli diri sa atong dapit, no? Oh. Pero napugos sila pag panimuyo dito kay mas makakita man sila dito og panginabuhi ikumpara diri sa atong dapit. Pero mao lagi bisan risgo ala kinahanglan man sa panginabuhi nila ang maong dapit mao nang banayon sila dito. Mingon na. So di ta maka-eskapara ng risgo. Importante lang kung doon na may risgo, kini atong ihalad tanan sa atong labang makagagahom ang Dios. Kay musuguta og sa dili kanang kamatayon sigurado man gyud na. Nakahinumdum ko sa mga pulong nga gipaambit atong usa ka imam nga Muslim nga nakonberter sa pagtuong Kristiyano, particular gyud pagtuong Katoliko. Si nakalimot ko atong iyang pangalan sa Kristiyano na. Naman na diya sa YouTube makita na to. Di na ko malimtan ang usas mga pulong nga iyang gilitok katong gipangutana siya usa ka media nga mahadlok ba kuno siya mamatay. Ingon siya nga never. Dili kuno kahadlukan ng kamatayon kay sigurado gina nga moabot sa atong kinabuhi. Wala ta kahibalog unsang orasa karon ba dayon o ugma o takahibalo pero sigurado gyud nga moabot gyud ana. Ang ato lang maandam ta sa atong kamatayon. Dili kahadlukan kuno ang kamatayon. Ang ato lang nga maandam ta sa maong kamatayon. Unsa man ang pagpangandam. Kana bang maangayan ta mo atubang sa hukmanan sa atong labawng makagagahom, no? Maandam ta. Nakaroon dirita sa atong ilisgutan no sa pagtuo. Kahayag sa pagtuong Katoliko. Well, wala pa man gyud ta mahuman atong gihisgutan. Pero niining version karon, niining hugna karon sa atong kahayag sa pagtuong Katoliko. Atong
hisgutan pag-una kining unsa bagyo'y bay hinungdan ngano nga kita mga Kristohanon padayon man gyud ta ni anang panagbahin-bahin sa pagtuo. Nganong gapadayon man gyud ta aning panagbahin-bahin sa pagtuo. Nga unta dili man kagustuhan o dili kabubuton sa Ginoo nga maingon ani ta. Di gyud kabubuton. Well, mahinumdum ta parehas ra man ni sa sinugdanan gyud. Dili man kagustuhan sa Ginoo ang gihimo nga pagsuway o pag-rebelde na ni Lucifer, no? Ang pinaka anindot gyud nga binuhat nga anghel sa Dios mao man to si Lucifer. Dili kagustuhan sa Ginoo nga mahimo siyang yawa. Kagustuhan ra pud to mismo ni Lucifer sa iyang pagrebelde sa kagustuhan sa iyang manunubos ang Dios. Ang isang putanan nakita nato kung sa nahitabo ni Lucifer sa dihang may rebelde siya. Wala siya mo duyog sa kagustuhan sa Dios nga unta mo iyang buhaton. Og mo gyapon pag himo sa Dios nato no sa tao, magyapon dunay pagsulay. Labaw sa tanan gitagaag kagawasan no naay free will no ang tao kita. Meaning makapili ta og unsay atong gusto. Either atong tumanon ang iyang kagustuhan o atong supakon. Mo na gift gay na gasa gali na. Kay kung dili po tatagaan sa Dios og kagawasan o freedom mulo tao o mahimutang na nga kita di ay mura na putag robot ana. Adi kay mura robot gyud. Kay kanang robot di man gyud na musimang og giunsa na pag-program sa creator o inventor ana, di ba? Pero sa computer po o naunsa na niya giunsa na pag-program mao ra gyud niyang mahimo di gyud na musimang. Kay programan. So pero ang tao dili gyud ingon ana no dili gyud ta robot. Muna nakapalahi gyud sa tao no gitagaan tag freedom, free will, bori pasabot. Makahimo ta og unsay atong gusto. Either mutuman sa kamanduan o will of God or atong supakon. Di ba? Dayon ang Dios ang iyang pamaagi sa pagpadayag sa iyang mensahe. Mao kanang gitawag na tog revelation o pagpadayag. Namang uban moingon ba nga magduha-duha o way klaro o ang ilang pagtuo sa Dios mo nang doon nagali ETS di mo tuog Dios. Kay ngano ba ning ETS kay ang ETS god tahaw ra man na mupaturato lang si iyang hunahuna. Ug kun siya iyang hunahuna mao na og nakapili siya sa paghunahuna nga walay Dios. So, naapod siya kaugalingong mga rason sa iyang pangwinta. Pero kung maingon po ta nga lisod ka ayo ba nato ba kung ako sa akong kabahin maingon ko nga unsa o man ako pagsiguro sa kung panghuna-huna nga husto gyud ko nga but na hunaon limitado ra man ko. Kung gamiton ako ang akong panghuna-huna si kinsa man ko nga magpaturatoy o sa akong huna-huna nga di man kong kasigurado nga mao gyud Kay akong ikumpara ang gahimo aning kining kalibutan, akong hunahuna og ang iyang hunahuna, magkaingon ko nga, wala ra gyud ko kay kining kalibutan. Dili man gyud ni mahimo nako, dili ni mahimog tao. Nya kung itandi nako siya kay di man pud ta makaingon no nga walay gabuhat aning kalibutan kay imposible kay maguma mo existir lang usa ka kabutang mutungha rag iya nga wala siya buhata. O walay cause, walay hinungdan nga nahimo na, no? Wa may sa lagda sa mayong pangisip, di maging puta kaingon nga, walay gabuhat sa kalibutan. Mamutungha ng butang giya, mga butang gali man kita nato diri sa kalibutan, di magita kaingon nga mo, existir na giya, no? Kanang mga sakyanan, kanang sana mga butang diha, balay, itong Pinoyanan, di ta kaingon nga mutungha na giya, way gabuhat. Yung kung ato pong itandi ng binuhat sa tao o
kining gabuhat sa kalibutan, makaingon ta nga mas labaw gyud tong gabuhat sa kalibutan. Oh. Napagalilaing kuan ana basic nga nahinumduman nato sa atong pagtuo nga naa gyud Dios. Ang kanang order o hanay. Ang kawanangan na puno sa hanay kay mga planetas wa man gyud na gyud magkabangga no. Na man gyud kaugalingon niyang orbit o agyanan. Nga puno sa hanay di man ta kaingon nga mo hanay ra nag-iyang way gahanay ana. Sa laktod ay kana siya. Sigurado man yung naa. Mo na gitawag na tog labawng magkagagahom. Oh, Dios. Iyang uban pod o kita usahay magkauna-una ta nga kung naay Dios niya ngano malagi nga labad malagi kaining nahitabo ros kalibutan. Okay. Well, di kita kasabot kay limitado ra man atong pangisip. Kung magsalig ra kita sa atong kaugalingong panabot o hanong panabot, di kita kasabot. Ngano kay kinahanglan man ni og kana bang revelation sa nagbuhat sa kalibutan. Ang iyang will, ang iyang kahibalo. Kinahanglan masayod ta. Kung di magay masayod tanan kay ang Dios God infinite, way sinugdanan, way katapusan. Ang iyang kahibalo pod di nato masukod. Kitang tao limitado man ta. Imposible kayo nga matugkad po na to siya. Ang ato lang nga kuan, masayod ta sa pipila ka kahibalo o unsa siya nga atong gikinahanglan. Mo na lagi. Dili po ta kaingon nga wala po siya mo padayag, mo reveal sa iyang kahibalo. Kay nayuban mingon nga kung naa manggali Dios na maingon ani nga mga tao nga kung naay Dios mo ni gihimos kalibutan pero iyang gipasagdan ning kalibutan. Wala siya kanang mga pulong nga iyang gipahibalo. Ya kana galing pag-una-una unsa nimo pagsiguro. Ang uban pod moingon nga dili mi motuog Dios kay kung tinuod pa na siya manaog gyud sa diri mo pakita og making istorya. Na kung ingon ana ang atong pangwinta na karon umtak hibalo og unsa po'y plano niya og giunsa niya pagpadhiyag sa iyang pulong. Well, ang atong mga mensahero nos pagtuo moingon nga ang Dios ni padayag sa iyang kabubuton, sa iyang mga pulong pinagi og revelation. Wa gyud laing paagi. Niya dili po ta kabuot og unsaon niya pagpadayag sa iyang kaugalingon. Una, kining mga makita nga butang ma-prove na nga naa gyud siya, no? Kining bituon, mga bituon, kawanangan o kining bulan o muna ni timaan nga naa siya. Karon diha na punta sa ug unsa iyang mga pagtulon-an o buot niyang ipahibalo nato. Unsa ang iyang kagustuhan. Well, wala in revelation. Iya moingon ta nga unsa man pod naabay libro ana biritas nga masayra nato. Ani ba ang Dios naghimog libro ana? Kita mga Kristiyano may ana sa Biblia. Oo. Well, og naay mo ang uban mo, naay mo kompetensya aning Biblia pod, no? Pero giunsa na to pagsiguro nga kining naa sa Biblia. Mao ni naa diri gi-reveal sa Dios ang iyang mga pulong. Well, matandi man gud nato, no? Matandi nato ba og unsay buhat gyud sa Dios og kining buhat ra ba nga way klaro o buhat-buhat ra nato pud ba nga tawhanon. Sa daghang kaayong mga libro sa pagtuo nga moingon ta nga amo ni naa diri ang pulong sa Dios, no? Ang atong mga igsuong Muslim ang ila Quran man, no? Dahil mo ato tas mga Mormons tuos las Biblia pero naa pa kunoy lain. Kanang Book of Mormon. Mao na. Nakaron unsaon man nato pag piho og asa na ni padayag ang Dios o sa laing pagkaistorya unsaon man nato ron pag siguro nga ang mensahe sa Dios o ang iyang gipaluyuhan nga libro kini bang Biblia o kini bang Quran o any book. Well, atong gamiton ng atong kanabang bisag panguna-una lang nato maka-distinguish na ta. Ngano man kay mayon ta nga ang Dios magagahom sa tanan. Dayag kayo. Ang iyang mga gibuhat
dili nato makumpara sa binuhat ra nato no kitang mga tao. So to pa huge, dako, something great, dako gyud. Well, diha ato na nang mahuna-huna pod nga siguro, speculation ron eh. Pero dili mong gud puta ka ingon nga wa na lang yoy tinuod ani bisag hunahuna ra nato kay ang Dios mantigo man siya. Mantigo siya bisan unsa nga pamaagi makapadayag siya sa iyang mensahe. Well, sa maayong pangisip makatultol ta dayon no kung ato yung matungnan makaana gyud ta nga so kung dako ning kalibutan something great ning kalibutan kay di man gyud magama na to siya ra may makahimuan eh. Sa to pang iya pong revelation og asa na og unsang libro ha. Diha pod makaingon ta mo mulutaw din ang panghuna-una nga katingalahan. Mo diretso na lang ko. Ma-prove na to pinagi og kanang milagro. Milagro, miracle. Now, wa manggoy laing basahon, ambot og naa ba sa akong panginsusi pagtuon. Way laing basahon nga full of miracles. Mga milagro katingalahan kining Biblia. Mo nang para nako sayon ra magyug ayo ba pag ang Dios bisag di siya mosulti na to nga mao ni kining Biblia dili no kuana na to kurat kayo no di kay kurat ang pamaagi sa Dios inani ba nga diha masense na nato sa pangwinta pa lang pagbalanse pa lang nga unsa mang libruha unsa mang basahon nga full of miracles mga katingalahan Biblia. Tagaan mo na mahatag tag example kanang mga tagna nga dugay nasulat nahitabo mga inana no mga tagna diri sa ang kasabutan di nangatuman diri sa bag-ong kasabutan. Kana mga tagna nga nangatuman gali ang uban wa pa. Na diri sa Biblia. Ug unya kay mao naman ni diretso na ta Biblia. Nakaron giunsa man pag-reveal kung mo base na ta diri sa Biblia. Now giunsa man pag padayag sa Dios sa iyang mensahe o iyang revelation. Well, dagan din ta dito sa Hebrehanon 1:1 nga to sa 2. Ako maning gisgutan pod ka gabi dito sa plaza. Nga ang Dios basig nagunahon na bata ba nga di ko motuog Dios kay ug naa pa na siya gamhanan man kasi munaog sa diri pakita gyud makigistorya mungka na to na mura nang pug kita may gabuot gud ana. Atong sayron ato sang aninawon o giun sa Dios pagpadayag nato. Well, sa ako nang giingon ninyo wa may laing kong basahon nga napuno og mga milagro, mga katingalahan kini ra mang Biblia mo nang makaingon gyud ta nga ana address Biblia. Pero mong kalibog biya ning Biblia. Lisod. Mao na naa sa Biblia padayag. Sa Hebrehanon 1:1 nga to sa Dios Hebrehanon 1:1 nga to sa Dios nga nakig-istorya ang Dios pinaagi sa mga propeta no sa daang kasabutan pa ni no nakig-istorya ang Dios pinaagi sa mga propeta. Pero sa kaulahi ay mga adlaw but pasabot diri sa New Covenant na New Testament nakig-istorya ang Dios pinaagi sa iyang bugtong anak kinsa man ang atong Ginoong Hesukristo. Mo bitaw kagabi ni yung kusplaza nga sa New Covenant kinaa naman tas New Covenant di naman daang ng Covenant. Sa New Covenant kinahanglan mag-Kristiyano kita no pagtuong Kristiyano niya pagtuong Katoliko. Kung gusto ta makahibalo sa mensahe sa Dios mag-Kristiyano ta kay diri sa New Covenant nakig-istorya ang Dios pinaagi naman sa iyang bugtong anak nga ang atong Ginoong Hesukristo no tubang Dios nga nagpakatao ba wa tay laing option no mag-Kristiyano kita upon knowing kahibalo sa moral philosophy pod noon o ignorant ta wa ta kahibalo mahimong ma-exempted ta ani nga kinahanglan mo mag-Kristiyano kita. Kung innocent ta mahimo ran tang guilty kung nakahibalo ta din mudumili kita pero ignorance lang well dili ta kahukom pod nga sad-an kita kay mo ta kahibalo kay ang balaod sa Dios dili man pareha sa balaod sa tao nga balaod sa tao ignorance of the law excuses no one. May katarungan ang balaod sa tao na kay ang atong balaod god nga tawhanon
limitado raman ang mga nagdumala, mga tao raman pod. So dili ka basa sa unsay naa sa hunahuna o gibati sa tagsa-tagsa ka tao. Nya giunsa man nato di naman din ta kasiguro kung kanang tawhana ga istorya aba nagtinuod o dili. Dili ta kasigurado ana. Mo na nga parang dili gyud makaingon ng tao nga wa man ko kahibalo ato. So exempted ko. Wa ko kahibalo sa balaod. Aron i-excuse ka dili. So aron masigurado mo nang mapugos ang balaod sa tao nga ignorance of the law excuses no one. So makalapas ka bisan ko kahibalo nga sa na violation na manubag gyud ka na. Pero ang sa Dios kay gamahanan man siya hibalo man gyud siya sa kining huna-huna sa tao o pagbati sa tao mo nang sigurado gyud siya. Mo na nga hukman ta niya base gyud sa atong nahibaw-an. Mo na no kay Dios man siya mahimo na niya. Nahibaw-an. So kung nahibalo ka nga kana di mao nya imong yung paturatoy gyud ka na sigurado gyud kang manubag gyud ka sa iyang hukmanan. Di ba? Ingon ana. So karon adto ta sa Hebrehanon 1:1 ngadto sa Dios nga sa Old Covenant daang testamento ang Dios naging-istorya sa mga propeta. Buri pasabot niadto kung naata sa maong panahon sa daang kasabutan, well dili na ta moingon ba nga Dios naog diri pagkig-istorya namo di na kinahanglan. Ano man kay ang Dios nakig-istorya pinagi mga propeta. But pasabot na mga tao nga iyang gipili nga meaning makahibaluta sa iyang will, iyang kabubuton kung maminaw ta sa mga gipanudlo, gipang istorya, gipang mensahe sa mga propeta. Simple ra moingon po ta panahon ni Moises. Dili na ta moingon nga, oy Ginoo naog diri. Ug maminaw ta mopatalinghog ta sa mensahe ni Moises, kat-on ta makahibalo ta kung sa mensahe sa Dios. But pasabot na ay himuong spokesman ng Dios diri sa yuta. Mo nang di na kinahanglan nga Dios naog diri be pakig-istorya namo dili. kay ang Dios nagig-istorya pinaagi ni Moises. Naabitaw diha sa Exodo 7 bersikulo 1 sa may gingon diha giingnan sa Dios si Moises nga Moises, himuon ko ikaw ingon nga Dios sa atubangan ni Paraon. Importante kay ni sa usa ni sa mga di manggali importante ako lang isulti ninyo kining Exodo 7:1 usa ni siya sa kining gamit kaayo nga sitas Biblia pag defend sa atong Catholic posisyon sa kana galing posisyon sa Santo Papa. Kinahanglan goy mga basahon nato nga daw kung dili masabtan sa mga magbabasa moingon nga uy hala kurata ng inyong Santo Papa gihimo ninyong Dios. Blasphemy na kay ang Dios usara. Way sinugdanan ni katapusan niya anong himuon man ninyong Dios ng inyong Santo Papa. Na may mga ingon ana nga mga pulong. Well, ang ako lang itambag o ako lang suggestion sa mga galing mo hukom galing ingon ana. Di sa ta hinalali og hukom oy ato sang ayuhon jud og sayod magpakisayod ta kung say but pasabot sa Katoliko ana nga naay mga libro nga daw gihulagway nga mura nag Dios ang Santo Papa diri sa yuta. Duha man guna ka punto. Ang Exodus 7 magamit nato ni pagsabot ana no kanang Exodus 7:1 sa diyang si Moises giingnan siya sa Ginoo nga himuon ko ikaw Moises ingon nga Dios sa atubangan ni Paraon. Dili man gyud mahimong Dios si Moises. Dili man siya mahimong Dios kay binuhat ra gud siya. Ang Dios way sinugdanan ni katapusan. Nabagoy Dios nga binuhat ra. Ang Dios dili ko na binuhat. Mao na nga pag ingon sa Dios ngadto ni Moises himuon ko ikaw ingon nga Dios. Something atong aninawon ug unsay gibuot pasabot sa Dios. Wa may laing mo santop sa tungod nahon na nga ang katungdanan ni Moises diri sa yuta niadtong panahon na gihimong importante. Mura bag ingon nga Dios but pasabot naa niya mahibaw-an ang mensahe sa Dios. So mura siya Dios kay ang iyang mga pamulong gikan man sa Dios. So pwede ba na ma-attribute sa Dios no kanang iyang pagkasya, iyang pagkalabaw sa tao nga iyang pilion? Muna buti pasabot. Parehas ra gudaan ng titulo sa
kanang head of the family, father. Di ba? Ngano sa head of the family, kana man yung titulo sa Dios may itong gamiton, papa, father, tay. Saya makaingon ta nga, di ba ka na mo konflikto sa Mateo 23:9 sa diyang niingon si Kristo nga, ayaw ka mo pagtawag og amahan diri sa yuta. Kay usara ang inyong amahan mo mangali ni gamit-gamiton sa atong mga igsoong dili katoliko nga sa iyo ang pagtawag og kanang inyong pare og father kay igo mo anang Mateo 23:9 ayaw pagtawag og amahan diri sa yuta. Unang nga atong mga igsoon dili katoliko mahadlok na sila motawag og papa o father sa ilang mga pastor. Agi anang Mateo 23:9. Pero sa hubad katoliko ana, ako naman ning gibalik-balik diri sa atong tulumanon, dili man na inanaon pagsabot. Gani kung ato ginang literalon ingon naon pagsabot, dili ra man ang pagkaamahan mo'y gibawal ni Kristo diha anong pagtawag sa tao. No, kung atong inanaon pagsabot, gihisgutan pud sa Ginoo diha nga ayaw kamo pagtawag og magtutudlo kay usara inyong magtutudlo pasabot siya. Nya, ug ato ginang literalon na ingon naon nato pag literal pagsabot na way katuman na to. E ano man, tawgon man natog teacher ng mga magtutudlo diya sa eskwelahan. Pagali ingon pangulo o master. Pangulo. Ayaw ka mo pagtawag og pangulo kay usa ra inyang pangulo. Na pagkadaghan ng pangulo na to, mga pangulo diya sa organisasyon na kung inanaon na to pagsabot ay nakatuman na to. Di ba? Ang Katoliko moingon nga moingon ang Katoliko nga ingon na ni ayo na to nagsabot in context, contextual nila kay usa ka bersikulo lang, kay usa ka bersikulo mawala gyud na sa essence unsa gyud mensahe sa Ginoo diha. Now, kung basahon nato ng Mateo 23, gitumbok diha ang subject matter diha kadtong mga Pariseo ug mga magtutudlo sa balaod nga doon na sila gipakita nga batasan nga wala maggustuhis Ginoo. Unsa man kana bang batasan nga mapahitason? Batasan sa mga Pariseo ug mga magtutudlo sa balaod mapahitason, dili ganahan. Maguol ang Ginoo ana nga mensahero ka nya, leader ka diyan, mapahitason ka. Dili. Mo nang niingon ang Ginoo diya sa Mateo 23:11 no, sa unahan kay katong gigamit sa objection 9 man, Mateo 23:9. Mo dagan ka sa bersikulo 10 ug 11. Naa diha masabtan na to ang mensahe sa Ginoo. Nganong nakaingon siya ayaw mo pagtawag og amahan diri sa yuta. Nasa Mateo 23:11 niingon si Kristo nga ang gusto mahimong labaw ninyo kinahanglan magpaubos o moalagad. Ngayon man, kay ang magpataas ko no, ipaubos. Ug ang magpaubos ipataas. Bot pasabot, kung mapahitason ka, dili ka maangayan ni anang titulo nga taas. Unsa man kanang amahan, teacher o father, o mao man ang titulo nga sa amahan. Titulo manggali na sa Dios. Di ba? Oo. Dili ta maangayan anang titulo sa Dios kung mapahitason ta. Ug mo man ay nakita niya sa mga Pariseo ug magtutudlo sa balaod mo nang nakalitok siya. So sama ra nga ingon ani kung sa kuan na ba sa paraphrasing na ba. Kung mapahitason mo dili mo angayan aning akong titulo nga teacher. Dili mo angayan anang titulo sa akong amahan nga amahan. Ingon ana ang mensahe diya mo ni Catholic interpretation. Dili kay sayop na lang gyud og pagtawag og amahan. Kay na may sumpay giingon sa Ginoo, ang gusto mahimong labaw diha ninyo sa to pa sama ras pag-ingon nga ang gusto katituluhan ninyo o pwede mamutawag og amahan o pangulo o kanang basta kay magpaubos mo. Ingon ana ang mensahe ana. Una unya kana kung katungdanan sa pare sulugoon mo na nga angay gina nilang titulo amahan o father mo manggali dia si Juan dia sa 1 Juan 2:18 Ngingon si Juan dia sa mga matuohon dili manggali to anak niya sa unod tong iyang giingnan niya children sa King James version sa ato nang binisaya mga anak o na tanawa ang mga matuohon gitawag ni Juan og mga anak sa ato pabot pasabot nagpakaamahan siya wala po siya nagpataas dito, po siya naingon nga nagpataas siya, no? Kay masawayan po siya sa Ginoo na iya lang pasabot dito nga ang iyang katungdanan sulugoon. Mo nang naingon siya dito sa mga tao matuuhon, ingnan niya nga mga anak. So repairing siya katungdanan nga sulugoon kung ka
Unsa may giingon sa Ginoo, ipataas ka abot pasabot tituluhan kag taas pud. Mo na atong hinungdan diya sa atong pamilya nganong tawgon natog amahan kanang head of the family kay ngano sulugoon na siya mo'y silbing leader diha nga sulugoon diya sa pamilya. Si Professor Scott Han pa katong Presbyterian minister nga siya naka Catholic apologist no Catholic defender na kanhi anti-Catholic to siya no. Sir, kung gusto mo masayod sa life no kinabuhi nga espirituhano ni Dr. Scott Han. Research mo diha sa internet na diha daghan no, sa YouTube na iyang conversion story. Kana si Professor Scott Han, former Presbyterian minister na anti-Catholic pag yun, vocal kayo. Pero naunsa man nga nahimo man siyang Catholic faith defender. Murabag si Saint Paul. Si Saint Paul, pirmero atake niya ang iglesyang gitukod ni Kristo. Ya, kung mabasa ka diya sa buhat 24:14 katong iglesyang gitukod ni Kristo sa sinugdanan gitawag ito nila dalan kuno nga bakak. Bakak nga dalan. Oh? Sa bag-o pa ang simbahan ni Kristo, di pa kayo ilado. Di pa kayo daghag sakop. Mo ni giakusahan nga bakak nga dalan. Bakak nga dalan. Kay ang tinuod katong karaan, ang ilang giisip nga tinuod labi na katong mga Hudyo nga modawat sa Christianity, ang ila ra gyung giisip nga tinuod truth kuno katong Old Covenant religion, katong Jewish religion ba. Kaya wa man nila dawata si Kristo. Na sa New Covenant, New Testament pag tukod na, siyempre automatic nga wala na to'y authority tong Old Covenant. Natapos na to dito sa cross ni Kristo. So muna nga bag-o na pod mo bitong bag-ong testamento, bag-ong kasabutan diri na pud ta ni Kristo. Muna na. So mao na nga diri na ta ni Kristo og atong subayon ang mga kinibang pamaagi ni Kristo. So giunsa niya pagparehag. So atong tumanon. Iparehag ni Kristo ang mga mensahe nga gikan sa Amahan. Mo nang ano ba tato? Dili na ta moingon ba nga panaugon pa nato ang Dios. Diri na ta maminaw ni Kristo og sa pagmensahe ni Kristo dili man ni ingon ba nga kay naaman diri sa Biblia mabasa na to. Ang iyang mga mensahe. So inigbasa na to, inighuman tukod din tagpundok. Masipyat gyud ana, private interpretation gyud na. Kay namang ko'y pamaagi diri ang Ginoo, unsaon ta niya paghiusa? Di ba? Ay, taysa wa pa ko ka-close day atong tungod sa titulo no. Mao na titulo. So, balik ta sa atong Exodus 7:1 nga katong giingnan si Moises sa Dios og himuon ko ikaw Moises ingon nga Dios sa atubangan ni Paraon. Sa kinaiya o sa Tagalog pa kalagayan dili gyud Dios si Moises pero nganong gitawag man siya giingnan man siya sa Dios himuon ko ikaw ingon nga Dios tungod sa iyang katungdanan nga murag Dios ano man kay labaw gud di ba ang Dios labaw man ingon ana ang pagsabot in like manner ang sa Santo Papa na to ingon ana rapod kung naay mga basahon nga murag giportray na to nga murag Dios ng Santo Papa diri sa yuta dili but sabton nga Dios na siya sa kalagayan. Ang prueba na nga dili gyud sa Dios sa kinaiya nga espiritu na po siya di mamatay way sinugod dili na mahitabo. Ang prueba na to ana kung ang Papa Dios nga murag parehas gyud Dios nga tuwas langit dili na magampo ang Santo Papa di na muluhod wala na prayer room dito sa Vatican ano kay siya naman kay Dios di na siya magampo. Pagtulon ang Katoliko mayon siya ang iyang katungdanan lang Dios katungdanan ha kaya nga naman, gihupta niya nga ang katungdanan nga labaw diri syuta. Sama ni Moises nga giingog Dios bagali namulong, himuon ko ikaw ingon nga Dios at ubangan ni Paraon. Ningon ana, I hope nga nakuha ninyo ba? So, yun ana, din katong sa amahan, okay, mao na to, no? Sayop ang pagtawag og amahan o pangulo o teacher ba sa tao nga kanang gamiton ba sa pagpataas. Murag pahinumdom na pod ni sa atong mga politiko pod nga wala ba eleksyon na pod nga kana atong mga katungdanan sulugoon na mo na nga magpakasulugoon ta di ta magpataas
Ingon na kay kanang atong presidente for example, amahan man po na, di ba? Amahan sa nasod ng Pilipinas. Inana. Nganong gamiton man yun ang titulo sa Dios. Kay aron unta nga ang pagdumala sa Dios mo reflect. Makita diha sa namunuan. Mamayor ka, gobernador, unsa diha, head of the family, father ka, inana. Gamiton ang titulo sa Dios para unta nga ang pamaagi sa Dios sa pagdumala naa nato. Inana ba? Oh, kining atong kitang mga pangulo, mga leader mao na katungdanan nato atong awaton himo natong example ang Dios. Inana ba? Mo na nga titulo sa Dios matong gihawiran. Yamingon kabiritas daghan na itang pangulo. Daghan kay ang mga apostoles lang gipanghimo man to silang pangulo o shepherd. Pero naay mas labaw. Muna gitawag og usa ka shepherd. Nasa Juan 10:16, no? Kini importante kay po ning teksto po sa Biblia nga kana bang kung gusto ta masayo og unsa gyud mga pamaagi sa Dios nga hiusahon ta, inani man gud. Kita gud nganong nabahin ta kung mining gisgutan sa plaza kagabi kay inigbasa na to sa Biblia unsay atong nasabtan mo lahi gani tukod man nita atong pundok magunahon na man nita himuon siguro kung mensahe hiros Ginoo ani kay lahi man akong pagsabot sayop man ang naa sa Katoliko sayop po nang uban di ako na himuon ako ang uban kay mingog anghel na pras ni Felix Manalo sa iluwalang ko no sa akong nahibawan si Felix Manalo gyud actually Katoliko gyud na siya iya yung religion sinugdanan binunyagan ng Katoliko pero pagka dako na sa laktod na lang no nagbalhin-balhin og laing tinuhuan di ra ba ordinaryo pastor ra ba gyud nahimong alliance din sa patong protestante di nahimong sa pa siya nakatukod ang iglesia ni Kristo niagi pa ito siya murag di na motuog Dios kung wa ko malimot sa kung nabasa sa pag-research nako di ang katapusan niya katong naghimo na gyud siya iyang pundok nga gitawag og iglesia ni Kristo dayon sa akong nahibaw-an sa di wa pa siya nakahukom nga maghimog pundok nga nganlan niya og iglesia ni Kristo. Kurat ra ba ngalan jud ni Kristo no? Lang og ngalan niya way mutuo. Mao na. So mao na nga sa akong nahibaw-an nagtago kuno to siyang kwarto. Ingnan niya iyang asawa nga ay kog tugawa ha. Magbasa kog Biblia dire. Sulod siyang kwarto. Hindi ko na siya tugawon. Kung ako masayop, 2 ka adlaw o 3. Uy, gawas-gawas. Then paggawas, nanudlo na dayon nga mauna nga dili Diyos si Kristo unsa diha, daghan na. Then may laki pud mo debate siguro. Wa ko kita ni Felix pero akong ma-picture na maay gyud mo debate kay daghan man. Nadato ko nang tinuan na. So, mauna nga makaingon ta ina na atong style ug unsay atong nasabtan private interpretation kana masiguro gyud na nga mabahin-bahin gyud ta bitong nabahin ta kay bawal man gyud ang private interpretation diri sa Biblia niya basahon ko pananglit sa Proverbs chapter 3 verse 5 giingon diri trust in the Lord with all thine heart and lean not unto thine own understanding salig ko no sa Ginoo sa tibuok natong kasing-kasing. And lean not unto thine own understanding. Di ta magsalig sa atong kaugalingong pagsabot o private interpretation. Nahinumdum mo ato, ako naman yung naisgutan. Unsa man day ang insakto veritas, kay dili man kinaugalingong pagsabot. Ang insaktong pagsabot, authoritative interpretation. Authoritative. Unsa man ang authoritative interpretation? Mao lagi ni ako nang gihinay-hinay sulti diri. Ang Dios mamulong sa tao pinagi og una katong sa daan propeta. Kung kinsa iyang gipili nga tao dito taminaw. Dito siya itong ibasa unsay sabot tukod din tagato. Dili na mao. Sundon na to ni kinsa ning mga gipamili diri mga tao nga gipamili sa Dios nga iyang gitugyanan, gi-authorize. Muna, authoritative interpretation. Kung gusto tag authoritative interpretation muna, paras ba sa atong magisgo tag balaod sa Pilipinas? Unsa man gi authoritative interpretation? Ikaw ron inigbasa ninyo libros balaod? Mimingon ning kag, mao ni sakto ni akong pagsabot.
Nakaron, imo sa nang ipasubay dito sa Supreme Court. O, dito na lang ta Supreme Court kay kumuagi pa ka sa lower court, madili pa lang mo parehas. No? Parang may kina-authoritative yun ang Supreme Court man, final arbiter sa itong mga balaod sa Pilipinas. Di ba? Muna na, muna siya, authoritative. Nangita tag authoritative interpretation. Inani po diri sa Biblia. Dili kay bisan kinsa ra ni. Mayong magbasa sa Biblia din, unsay nasabtan, magtukod og pundok na mabahin kita na. Dili gyud na mao. Munang giingon diri sa Proverbs 3:5, bawal yun ang private interpretation. Then ani putas tagna. Kinarabay magtagna-tagna mo hisgutan pa yung pizza nga 2015, 2020 mo balik ang Ginoo. Hindi mo na mao. Kita ray maghubad-hubad sa mga tagna sa Biblia. Nasa 2 Pedro 1:20 giingon diha nga bawal ng private interpretation. Kinahanglan authoritative interpretation. Unsa man ang authoritative interpretation veritas? Well, sundo na to kinsa ng mga taong gipamili diha sa Ginoo. Una, dito ta sa daan, minta Moises. Minaw ta ni Moises. Pag abot po sa mga itong nga propeta, nilang Daniel, unsa pa to, kinsa tong gipadumala, gingharian ni David. Gingharian sa Dios nga gidumala ni David. Si David po'y atong himuong pangulo, leader. Dito ta makighiusa. Nya kay nawa naman tong gingharian ni David, napukan man to naa sa Amos 9:11 kinahanglan ipabarog to kay gingharian man to sa Dios. Nga gidumala og tao. Na katong gingharian sa Dios nga gidumala ni David, napukan man to kinahanglan i-restore. Nya ang restoration, ang Dios ra maging munay og tukod nas Daniel 2:44. Kanus ama na nagsugod ang iyang katumanan katong pagtukod ni Kristo og iglesia. Katong gingharian sa Dios ang iyang covenant. Gingharian nga di na malumpag, di maguba. Mao ni katong gisugdan ni Kristo. So mao na nga si Kristo na may atong paminahon. Then karon ang pangutana kay wa man pud magdugay si Kristo pag human sa iyang misyon, iya man gipadayon ang iyang tahas, unya dili man na nag-ingon siya nga, oy sulat mo mga apostoles dahil ug kinsa tong mubasa na ug unsa ilang nasabtan ug mulahi gani magtukod na sila pundok, dili man na mao. Sa diri si Kristo sa wa pa siya mukayab nga tus langit, na siya gipili nga tawo nga iyang padumalahon, himuon niyang presidente, himuon niyang prime minister. Nga didto ta maminaw para di ta mabahin-bahin. Ingon na naon ta niya paghiusa, dili kay basa na tog Biblia din siya nasabtan tukod din tag pundok, dili man na mao, dili man na authoritative interpretation. Hibalo ang Ginoo na. Hibalo siya nga kadtong pagkamatay niya inikabanhaw din biyaan niya iyang simbahan diri di siya mupili og leader pangulo, kuya ay gyud ang mga tawo. Mao man ni nahitabo na toron kay bisag nagpili siya tawo nga himuong leader, himuong presidente sa iyang gingharian, mingud ta gingharian daghan man klase gingharian ay gingharian sa tawo lain-lain mo ni mga nasod mo man na lain-laing mga leader, pangulo, di ba? Lain-lain. Pero sa gingharian sa Dios diri syuta kanang simbahan. Okay, si Kristo nagtukod og iglesia, mao man to ang Dios nga gitagna sa Daniel 2:44 nga ang Dios sa langit magtukod og usa ka gingharian nga dili na malumpag. Usahay di ra bata ka sabot unsa nang gingharian sa Dios kay atong unahuna pareha sa atong unahuna sa mga Hudiyo sa una nga ang Mesiyas kuno ang iyang paghari kanang mura og military nga paghari, di na mao mutang niingon ang Ginoo nga akong gingharian dili aning kalibutana. But pasabot espirituhanon na ang gingharian. Mao na kanang panudlo, kanang gitudlo sa simbahan ingon ana. Ang paghari sa Dios kanang pagpaubos, kanang sa Old Testament dili man to perfectong theology kay part ra man to. Unang ang man to sa pagtuo katong Old Covenant, makita pa nato ng patay unsa diha. Ingon na ang mga pamaagi sa una. Giingon diha sa Hebrehanon 8:7, dunay kakulangon tong balaod sa Old Covenant. Mao man kay dili nato makita pa dito ang fullness of the truth sa plano sa Dios. Mo tong ngipon sa ngipon makita pa nato ng patay. Pero sa New Covenant religion, katong naana nato diri mahibaw-an ang fullness of the truth, gitudlo na din ng humility o kanang gugma o kanang gitawag na tog love, charity. Mao na mga isuon. Muna nga akong suggest ninyo ang kana yung pinaka-importanting pagtulunan sa nga gitudlo ni Kristo kanang gipangsuwat ni Pablo diha, for example Romans chapter 12, basahan ninyo na Romans chapter 12 na diha ang pagtulon ang Kristiyano gyud unsaon nato pagbuntog ang problema sa kalibutan, dili pinaagig pusiloy, dili pinaagig patay, gugma, dili na tong ngipon sa ngipon.
Na diri ang perfect theology mahibaw na to sa inyo covenant. Nga dag-on kuno na to ang daotan pinagis maayo. Overcome evil with good. Na Mateo Roma 12:13 ba na diha dapit. Nga kanang kaayo mo'y ato yung imo ang armas. Dili nang dugoon, dili nang patay. Mo bitaw nga ang simbahan ron supak anang death penalty. Kay tawhanon na. Gawas og ang Dios may musugo gyud death penalty. Sa old covenant okay na. Pero sa new covenant, wa na gyud mag-reveal ang Ginoo diri nga patyan ng tawana. dili pareha sa una. Dire atong gipapasa Dios ng death penalty. Iya na sa Dios. Ana bitaw da vengeance is mine. Mga pare pod bisag naay authority pag kuha na kay sila may mga leader pero ilang muhunaw sila mingon sila nga ikaw himo ana Lord kay kami way klaro among hukmanan diri sa yuta masipyat mi. Mo na nga parang sigurado nga di mi masayop og hukom anang mga angay patyon ikaw ni mo patay sa adlaw sa paghukom ingon nana dili gyud actually nga supak ang simbahan anang death penalty. Ang simbahan dili supak anang death penalty sa Dios pero kanang death penalty sa tawo anay sigurado mo nang way klaro mo na nga gipapasa Dios na. Pero sa balaod sa yuta mahimong himuon gyapon na kay balaod mas tao. Pero hinumdumi nga lahi ng balaod sa tao ug balaod sa Dios. Kaya ang balaod sa Dios na diya sa iyang simbahan mahibaw na to. Maingon ang simbahan nga ayaw sa na itiwalag kay kung atong itiwalag na mo gali ni akusasyon pod usahay sa mga iglesia ni Kristo nga kung tinuod pa kuno Katoliko nga nung wala may tiwalag. Kisay gaingon nga giwala ng tiwalag na ara gyapon nas Katoliko pero prerogative na sa mga obispo. Ilan ang gahom? Di ta kabuot ang nagkinsay lang itiwalag kay sila may giingnan diya sa Mateo 18:18 ang inyong idili diri syuta idili na ko sa langit ang inyong itugot di ba itagaan sila gahom ang inyong idili akong idili ang inyong itugot ingana kana pong pagtiwalag naa na po nagihuptan sa to mga obispo pinanguluhan Santo Papa successor ni Saint Peter. So kung mayon sila itiwalag gina may sila dili unsa may rason gyud ay nani man gud sa akong nabantayan sa simbahang Katoliko. Basta ang sala gani mga vices ra anitang palahubog, palainom. Iyan ang gahom nga itiwalag ng tawhana o gahig ulo. Pero yung nani man gud ang wisdom sa simbahan nga asa may mas mayo? Itiwalag na to na or sagdala na tuduan lang mangita tagpaagi nga mabag-o. Kaysa ato nang itiwalag diretso na masako na hino na mahinawaing no na masamot lisod na nato tudluan kay naa na mas gawas. May nang di sa nato na itiwalag kay matudluan na diha di na mahinawaing. Kay o kung gamiton nga itong unahuna kung atong itiwalag di simpre manggilain na nas gawas di na nagyud na maminaw gyud bisang gamay na to. Whereas saglang na nato na diri sa sulod mangita tagpaagi nga mabag-o na ato nang higugmaon tudluan unsa da tanan nga paghigugma atong himuon para mausab ng tawhana kay ang Ginoo dili gusto anang kalaglagan sa makasasala. Ang gusto sa Ginoo nga mabag-o unta ng makasasala. Ingon ana. Pero kung ang sala nimo kanang heresi kanang magtudlo na kag dili mao palangitag magtudlo kag dili Dios si Kristo, alert kayo ang simbahan na badlungon ka pananglit pare ka tudlo kag dili Dios si Kristo. Di man na mao klaro. Heresi na gali yung kagtambagan ka di kang patuo diretso kag itiwalag. Research good mo sa kuan kanang mga tiwalag sa Katoliko. Namang gali mga Jesuit pagali ng uban gipang tiwalag kato si pare Arius diayo. Tiwalag to. Pagkadaghang na tiwalag sa Katoliko basta inana nang gali sala gani kana manudlo nagdi mao tambagan din dili mo patuo kay kanagong mga sayop nga pagtulunan magkapabahin-bahin man gud sa mga tao. Pras good Banalit, Katoliko ka, tudlo kag limaw, di ka mosalig sa gipanudlo sa mga pare. Sila may otorisado. Authorized na ilang interpretation, gigikan ko sa mga obispo. Ngano may nga kanang pagtulunan nga opisyal nga gitudlo sa pare, authoritative na, dili na private. Ngano man? Ang ordination gud sa mga obispo, gikan sa mga apostolis. Muna nga, kanang ilang preaching, authoritative, kay kang ilang ordination, gikan man sa mga apostolis. Anak ka sa ubang religion, nga, lahi man ang ilang authority. Basa ra magbiblia din, mo ingon dahil sinugo na ko, hindi na mao. Yun na mao. Di na mao. Yun sa pag-authorize ni Kristo ang mga apostolis. Direktamenteng iyang gipangsugo. Nasa Juan 20, 19-23, ingon siya nga, maingon nga, gipadala ako samahan, ako sab nagpadala kaninyo. Dili tanan ha, dili tanan magtudlo. Dili tanan apostol. Then ang iyang mga apostol pod kung basahon nato diri sa New Testament, yun sa niya
pagtudlo unsaon pag-authorize ang ilang mga successor kay kahibalo man gud siya nga inig kamatay na nila na kinsa may mo padayon mo na nga giingnan na pagtudlo pun mo mga mosunod sa inyong katungdanan. Mo bitaw diha sa buhat 1:20 giingon nga kung mabakante ang usa ka katungdanan dun nagi mo puli. Sama atong katungdanan ni Judas na bakante giingon diha and his bishopric let another take. Mo manggali ni hinungdan nga kanang katungdanan sa mga apostol. Ang ilang mga sumusunod gitawag na tug obispo. Agi anang buhat 1:20 usa na sa reason nga katungdanan kuno ni Judas na bakante ilisan ya. Sa King James version giingon and his bishopric let another take. Mao na nga ang successor sa mga apostoles gitawag na tug mga obispo. Na buhat 1:20 let his bishopric let another take. Katungdanan kuno ni Judas pagka-obispo ay nabakante man to pulihan niya. Nag-eleksyon sila. Ang eleksyon nila to dili black voting ripa. Ripa ang ilang eleksyon. Ang napilian na elect si Matias. Muna ni hulip sa katungdanan ni Judas nga pagka-obispo. Sa ato pa kana ding apostoles obispo na leader god. Pero ngano nga ang mga obispo na to ron dili nato tawgon og kanang apostol kay matud pa sa simbahan no, authoritative nga teaching ang gitawag og apostol katurag yung direktamente nga gipili ni Kristo. Mo to sila ay apostol. Ang mga successor tawgon na natog obispo. Then nagkadako mga ang gingharian kay mo may tagna po sa Biblia mahimong labing dako Marcos 4. Usa man gali ni sa ako pong ebidensya nga Katoliko gyud mo'y tinuod kay mao may nahimong labing dako nga religion sa Christianity. Ginana man paghulagway ang gingharian sa Dios diri sa Covenant sa Marcos 4:30 ngadto sa 36 ba to? Kung malimot ang gingharian kuno sa Dios sa New Covenant gihulagway nga samag usa ka kanabang tanom nga gamay sa pagsugod mo bitaw nga ingon ayaw kahadlok gamayng panon pero inig tubo mahimong labing dako. Mao na nga kanang gamit-gamiton sa ubang tinuhuan mayon sila nga sakto mi kay gamay ra mi kay giingon sa Biblia ayaw kahadlok gamayng panon mao na kami kay gamay. Nasa una na lahi naman ron mag 2,000 ka tuig naman ang gingharian ni Kristo di higanti na kay ina naman ang akong gingharian sa pagsugod gamay sama sa lisos sa mustasa pero inig tanom na ni inig tubo mahimong labing dako nya kay mag 2,000 ka tuig naman sugod atong unang siglo sa ato pa higanti na ron unsa mang tinuhuan nga Christianity na himong labing dako Katolisismo. Sumuna nga mao gini ang giulagway sa Biblia. So mao na karon nga ang gipili ni Kristo may ato dayong subayon kay naa diha ang authority. Una mga apostoles. Ang successor nila mo na mga obispo din sa mga leader po doon na po'y pinakalabaw. Ang gipili ni Kristo si Pedro klaro kay diha sa Juan 21:15 ngadto 17. Basahan ko ninyo kanang katungdanan ni Kristo pagka usa ka shepherd labawng pangulo tigpakaon sa panon iyan ang gitahas ngadto ni Pedro. O bitaw nga gihinganlan nato nag-vicar of Christ kanang katungdanan ni Pedro. Basahan ninyo ng Juan 21:15-17. Gamitan lang ninyo ang mga matang Katoliko kay gamiton ganitong mga matang Protestante. Di kita kasabot ana gyud unsay mensahe ana. Basahan na Juan 21:15-17. Di na ko mabasa kay apikin natong oras, no? Juan 21:15-17 nga ang pagka-leader ni Kristo isip makita iyang gitugyan ngadto ni Pedro. Kay musaka naman sa langit. Kinaiya man yun sa Dios nga mupili gid sa leader diri sa yuta. Mga igsoon, ato ning ipadayon sunod Domingo kay wa na gyud tay igong panahon, no? Wa na tay igong panahon. So diri ta no mahitungod sa pagkapangulo. Ato ning subayon kay mo man gud diri ang authority, no? Mga igsoon. So wa naman tay igong panahon. Kini na lang no inyong alagad si Veritas mo ingon ay mo kalimot nga kini si Veritas tao ra ni nga posible nga personally masayop. Pero ang mga mensahe nga atong gipadayag din hingagikan sa atong mga magtutudlo, mga obispo, kana gikan nila tuhuig yun na kay kana gikan sa atong Ginoo. So wa naman tayo igong panahon sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, mga kadagkuan sa atong simbahan, uban sa akong mga higala po diri sa Pikas Lawak no sa technical side Danny Ludo Tax Ilumba hangtod sunod Domingo pohon sa mga oras ug istasyon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Radyo mo nationwide.